Sugod na ta? Yeah, pipiklan. Mas underground naman dito. Isabot na nila kisay una. Sa akong wala. Balay-balay, represent. Mag-ingay para kay Shansi. Balay-balay represent sa CDI. Shout out ko sa mga amigo na ningan ni. Ano mga naungutin o shout out sa Trono sa Oro, Casa de Bara, o sa Presidente o sa inyo tanan. Salamat. Sa akong wala. Sa Tori ay. Sa akong sao. Hangga represent. Mag-ingay para kay Frankenstein. Suportahan na po ilang mga music gawas. Huwag na po yung clothing gipagawas. Suportahan na to. Palit My mo. bars. Yeah. Go! Oh. Judges, nagsabot na sila. Gipili na nilang isay mauna. Sumi na ta. Round 1. Frankenstein. Hangyo lang ko ay kay mong sama para tuloy. React sa Cordelli. Ilaw na ta. Bisa! Gaglaw! Hoy, yung turn, kamusta? Wakay ayo! Kanang imong gagway pag-abot sa mga chika, wasay ayo! Maunang sa akong sik, bars patay ka, kay di ka maayo! Rap battle MC ni, pero style na ako headbang! Kaysa pagkasana ko sa akong gun, bars sigurado gyud na'y ma-headbang kada rounds ka baga! Mura og baygon katol! Grabe ka kusog! Linog sa buhol! Kaya kuplo ang pinakakusog diri sa Bisaya. Gadalag dilugyo, Storm Sir Yolanda, wakoy pa kay sa imong mga linya nga sobra kawi. Solid kaayo ako bay murag di nga nakakita og sexy nga chick. Construction sa ako mga lines, title sa kanta ni Neo. So, si kanang imuha di tinuod, tawagan na magic trick. Kaya imo kong mapilde, usalang ka ilusyon ng imong rap battle karera akong butahan. Para wa na'y makita nga direksyon. Katong imong pagdaog ni Age, di na mga nakbay. Mauni ang abortion, brutal kaayo ang imong paingnan. Final destination! Kay kanang imong mga letra, murara sa dug imong dagway. Shit, grabe kawa! Unya piling ni mo rapper ka, nganong wala man kay track. Para maka-appeal ani nga liga, nahimo kang linta, misip-sip ka ang struck, Bohol Ultimate Rap League. Pak! Dagang isuporta na to, bisag na ata sa underground, pero ang imong image, wag yun makita. 404, page not found, niya basig na kalimut ka, nga naa ka sa akong teritoryo siyan. Karong gabi naa ka sa Sentinel Island. Mao nang sigurado nang mamatay yuning usa ka Chris. Diyan! Body bag! Yo! Yo! Panul! Yo! Baho kag ba! Ang bugiro kay ning kanahan. Lindol siya sa Bohol. Ako lindol sa Japan. Magti. Yo! Listen, people of the Republic of the Philippines, game na? Versus Rain Galvez Emporios, aka Victor Frankenstein. Unsaon na mo pag tira sa imo nga paasa man ka? Di ba kang Rodel, nagsaad na ka nga, batilon ko nimo. Pero ni bat out ra ka? Pagbaton og kaulaw bisag gamay lang. Nagtuo siguro kag naay first runner up sa tong duwa. Bandog ka, nidagan. Kung naay tawo nga balimbing, ikaw mangga. Kay kusog kaayo ka mang Indian sa imo ang pagbalik. Ikaw na pud ang akong pasakitan. Gipagtagbo ta sa imong pagbalik, gipagtagbo. Kay ikaw karon ang akong masugatan. Og mura ka karog baji. Tira-tirahon ti ka sa tulo ka round. Igura nga pahimuslan human. Biyaan nakahayang nakatingkang kang ang samad, ludan pa palangawan paugmaan, kay di na mabalik ang buwak. Ang gibuwak na ako nimo nga agtang kang lapu-lapu ni nga sundang. Tuslubuwa tirada, kuwasa alimpatakan ay isa. Babae gipahimuslan, tuslubuwa para imo ging masabdan. Kay dugay na og gigutom ani nga kalaban matong ang utok ani ang gibaboy.
Moya akong gihimo na ukrong sudan. Speaking of utok, di ba nag-post ka nga imong utok na puno na sa bars, murag hardware? Da, napuno na sa bars. Bigani wala ka nakahuna-huna og patimbang. Piling ra ni mo Vic. Rus ka na sa imong utok. Nga nangatangtang kang Pinamention pa ang kanahan. Thomas, ngano wala man ko ni mo giignan. Badiha. Anaday. Badiha. November 3 na nga event niya wa kanidong. Giposto nimo November 1 pa lang. Sa laktod nga pag-istorya, gapabilib ka lang. November 3, giposto nimo November 1, 3 to 1. Kay kusog kay ka mudagan paggawa sa match murag 1 2 3 nga damang. Sa way duwa-duwa nga tumisama ang event isag wa min nangandam. Sakto ra pod nga Victor Frankenstein bida sa salida ang imong gipangan. Kay gapa aktor wala kay agi. Istorya ra kataman. Murag ang imong pagkalalaki. Dili ka kapuslan. Sige ra kag pataas imong bangas bisag walay gakagamitan. Ug mo ni ang hagnaano Sprite, mo ni ang pride nga wala man kay hinungdan. Nganong gipaduwa man sa baruganan nga literal nga kaning tiguang. Wala man ni baruganan. Ug tagamtami ang akong giandam para sa imuwa. Ang pagpasakit na pahilo mo kang kasakit ni ini ang magsaba. Nakakaroon sa Anecoic Chamber sa Minnesota. Gari-hari ka sa bars dire, maulaw pudta. Berting labrara ka, ako si Marshall Ama. Ug bahalag mapildi ko karon. Basta naa lang kay makaton. Buhat ang paistoryahon, Vic, dili istorya ang pabuhaton. Ano sir? Round 2, Frankenstein. Wa kuno ko ni battle. Namatay ang Luna Bread. Respeto. Kabalo ka na. Kanang imong mga angles, murag ikaw nga nag-selfie. Pangit! Mura rasad og payag nga gibuild. Kay way bars nga gigamit. Kay kanang imong utok lingin. Giring-giring. Tayak nga sprocket. Bars na ako ga dikit-dikit. Lawas na ako magnet. Mauna di ay palito dawata. Para naapod kay Mats. Kay karong gabi issue ball. Flawless victory, wala ko scratch. Baduy kay kapaminawon. Murag drama sa radyo. Ikaw si Maruhas. Bulok radyo'y mo boto nimo. Maunang kuha ko og martilyo. Sabay puk puk puk. Buwak imong ulo. Uya kaning kalaban tamakan. Ako si Super Mario. Horror core akong style maong brutal kaayo. Ako ang mga lyrics. Dugo kada suwat. Ako ang tattoo artist. Katong battle ninyo ni Yolo. Dibanat kagway kunik. Puta, ikaw si Boy Pick Up. Paikuti na daw ang hat. Para meron ng shot na magaganap. Wow, basta makarime. Rapper na. Maunay teorya aning wannabe mag-rap. Hoy, kung ako muga maog rhymes, mura og dictionary. Daghag, meaning. Kung ikaw muga maog rhymes, drama. Wajoy, thrilling. Akong rhymes karon anay. Imuha, ding-ding. Maong patay ning adik na gitukhang karon. Extrajudicial healing. Kay pag-abot sa rap battle ako si Jordan. Puntos kada, dakdak. Kaya akong mga linya, combo. Pak, pak, pak. Ganang imong mga linya. Ako ang pang-snack. Walay pakikanon. Bahalagwak. Ay pangandoy sa next round. Kay karon ikaw, tak-tak. Bulok ka nga estudyante. Maunang bagsak. Akong bars di ka libre. Karon ikaw, padlak. Suwayig. Ikyas, patay ka sa akong glak! Patay na ni rapper ka komedyan! Rest in peace, Black Jack! Yo! Ditsi ka! Siya daw si Super Mario! Bantograph motot kayo! Og, unsa pa to imong ingon nga? Tira na ko kang Yolo, walay kunik. Bugo kayo. Kay katungalin niya, para to sa imo. Ug unsa pa to imong karon buging yawa si. Kalimot. Di na lang ako magribat kay di na kabalo. Yo, round 2 game. Game. 5 ka tuig ang nilabay, 5. Aya pa nabalik ang sumpaki ay sa letra. Di ba ni back out? Busa na kauna-una siya perform, simpleng suporta. Pero gamay ra ang tawang nitong matod pa niya kay ang gibuhat. Igura ni Silip, ni Uli, wala na dayon, nagpakita. Nga nakakawalay kwinta. Hinoon butaw-butaw ramang kaani sa liga, bantog, dili ka mapinta.
Ingana na sila katunay sa kultura. Pagatagan og battle, okay. Apurado pa nga na sila. Pero pag kumpleto na, dagan nakigraso na mga puta. Bantog ang organizer, wala ganahe. Sa kuha, gusto ka, patumba. Isulod na sa imong alimpatakan. Pati mga tagahagna nga imong kalugar. Ikaw nakaiktan, kay imo kunong kinaaya mo rag algebra. Kay sila way sabtan. Di ba gusto ka musikat? Di ba laon ka musulat? O sige, ikaw na si Jose Rizal, wala na sa imo ana mo ilog. Pero tarunga og sabot, kay gipatay na tika sa akong mga kamot. Bantog giignan na tika Jose Rizal kay gitira kanila patalikod. Na death march ang Pasko. Pasko? Bantog rap to. Kay double dead na kasi mong pag-anhe, ikaw na ranso ba og anso. Last year, kumpleto mi sa mong pamilya. Para sa kuha, mauto ang Pasko. Ikaw gisalikway, wala gipakaon. Tawag ato, Pasmo. Mutuo na gyud ko sa tinuan. Gipatay ni nga wala gibal sa marbantog na adirega paramdam. Loading kay mong utok magdagan bit. Pwede kumpara sa sining demonyo. Ingana gyud kahang. Di ka pwede pang gaming bit kay mong utok 1 gig ra ang RAM. O kung saan ka tinuod nga binuwang. Naay nagingon sa kuwa nga ikaw kuno ga pabuang-buang. Tinod yan nga kabuang? Tinod, kabuang basad. Igor, kanila kabuangan. Kabulo ka kinsa nagingon, tagahag na raman. Di lang ko magsaba sa iyong pangalan, pero Pars iyong pangalan. Kaya sige, maskara. Mura na kagakaangol. Bata, gihapog huna-huna, bisag baga na kay kagbulbol. Kung ako mutumpang, paglikay, pagbantay, kaya kung ako nagani magmaskara, naging mabangkay! Ang pangalan ni mong Victor Frankenstein, dili bagay ni mo tol. Total, ilig manggag maskara, dapat pangalan ni mo Victor Magtanggol. Kaya wala kay originality. Peke ang imong hype. Imong pagkatao pod peke. Murag iPhone. Nga na FB Light. Victor Frankenstein, movie character? Shit, paki-explain. Sa kadagan wala nagyulain. Bantog ra Victor Frankenstein kay parehas mo mga papansin. Mailado, mauna ang imong aim. Bantog ra imong gusto sa poster permanente nakatatak ang imong name. Gusto kontrahon diretso, Asero Grinch. You didn't feel ashamed? Apas nimo publicity og fame. Murara ka karog tibuok gabi nag-gym sa kuwang bars kay matagamtaman ra nimo kay pain. Kasakit ra imong magain. Linya na ako, murag kutsilyo nga giduslak sa imong dughan. Kaya gusto ko nga ihimo ng dibdibon. Ayaw kalaing sa mga taghag na unong tungod sa akong gipangingon. Di ba yung hate ring? Ayaw na pag hate. Dira total. Hate man gihapon imo ang imong kaugalingon. Ug bahalag mapildi ko ron. Basta, naa kay makaton. Buhat ang paistoryahon, Bik. Dili istorya ang pabuhaton. Pakyo, kalima. Pakyo ka na po! Isa man eh! Judges, balik-balik iyang anggol. Utang ina ka, buwisit ka. Hubog nakakaroon, maong tumba na ka sa atong ba. Kuya, guba, wasak pa jod. Murag po sige sulod sa hotel kay diri sa liga. Video clip ra ka. Meaning way ikabutang nga title. From rock batikos ni balhin sa buhol. Kay wa ni kasuway ni champion. Pisti kang yawa ka. Ikaw ang desperado nga Lebron. Maunang pauli sa inyo do. Kay naadiri ang disaster. Pagpakomfort sa imong pamilya. Kay luoy kaayo ka sa atong battle. Ikaw si Cannibus. Ako si Disaster. Bisag magpaka-rap devil pa ka sa imong lyrics, patay gihapon ka sa akong kill shot. Bisag layo ra kaayo tag distansya, ikaw gihapon kabay. Ako si Dead Shot, mismatch kaayo ning awaya. Inspector Gadget versus Iron Man, kining akong mga lyrics mura og Mars. Dili nimo matamakan. Gusto ka magpakalalom, pues ako kang ilubong. Siyahan pero usa na. Madouble dead ka karon ug ako ang imbalsamador. Turukan ta kag daghang formalin kay baho kayo kang body odor. Bisag naa pa kay Kerry, magpabilin ra gihapon ka sa ubos. Dinaminator maunang mukaon ko karon og tao kay ako usa ka kanibal. Walay joke sa akong gipamulong karon kay ako lyrical. Kumbaga sa basketball ako kang dasmagan way paki sa foul. Technical. Kanang imong gipamulong,
Murara kong nagpa-aircon, kaya ako, cool lang. Imo mga bara pinugos. Pero ko lang, bisag mag-English pa kadiha, dili ko nimo. Mapas lang kay magkabars ra kabay. Kung imong sundugon si Badang. Kay ikaw, hambugi, grabe kong mag-asta, grabe kong magangas-angas. Sige daw, be, kung mahubog ka, grabe, mamakyaw pagadod sa gawas. Sige daw, be, pakyuhi ko karon. Ha? Di ba kay unya ka ni? Natahong da ka sa gawas! At naanon Sprite sulit! At naanon Sprite sulit! At naanon Sprite sulit! Na ami buhol quality! Ikaw, ako nakang gibugha. Pusi! Yato sa morgue. Sports. Baho kay ka Great Horse! Tira minimo nga ditsat nga nasa layo. Gikan ko sa ako. Recycle, buang na. Huwag ka na ako na-entre. Dapon pa ako na yung sulat, pero pasensya pero ako na ipadayon. Di ba? Hilig niya siya Jordan. Hoy! Di ba hilig niya siya Jordan? Oo, mawa na to. Di ba pagbaliw ng hagna, di ba ganja? Tunulin ako pang sindi. Kesa di madugay, ganjahon ako ning gapaka MJ. Siya gano ng ilong, bungkag ang naong, lupad ang alimpatakan. Mura kang nag-soundtrip ug mumay kay. Lumilipad na naman ang isip ko para bang ako'y nasa kalangitan. Lumipad ang isip nung sinatgan nasa kalangitan, o patay. So, hay na imong mapil. Tinuod nga ikaw si Jordan because this is Michael. O pahawa dire, gawas, patuo kundi sa wala ka na ako ipatungas. Tuga-tuga kag sukol iruwa ka, wala pa man ka nalotas. Gifast, break ka ni Rodel sa kuha ugma naan ako'y pang break gawas. Sa isa ka bulan nga trabaho, wala ako'y gisaya nga oras. Dugo sa ako ang kamot ug platong kinanan. Ako na gid makapanghugas kay magbangga ko. Maglipay-lipay mi unyas gawas. Magshot mi og tiwas kay ang ulo nimo na isweldo bik. Timan ni ako ane karong kinsenas. Og kung trastokon daw siya, di daw siya mobaos. Kay para sa iya nga makamotivate. Pero siya ang gusto kay mang trastok ay mo kumpiyansa pakitang tao raning nag-ilad kang Eve. Sa GC. Sige bars pati sa mga comment. Unsa lugar pasikat moment. Ngadagan kag naibalaan pero pansit basic. Grabe ka papansin sa post ni Pars na. Makapungutsin mo. Pinakomfort, nagatik-atik. Kalma lang, Idol Pars Jeffrey. Yeah. Pero wala ka gibali-bali. Imo ang gi-edit. Gidugangan niya. Idol, i-like sa na akong comment. Buisit! Grabe ka papansin. Kung saan mo gusto ha? Ikaw ay compliment. Gusto ka ay compliment ha? Sip-sip. Pareha atong paggawa sa poster. Kaya dagan naman ang comment. Isingit. Ako si Pedro Pinduko at ako ang bida dito. Unsay connect? Gusto ka may mong star? Star naman yun ka, Vic. Kay bubo kay ka magpakalawom nga murag si Patrick. Tira na ako. Tira na ako. With condense. Bagay sa linya ni mong mais. Suway og kiss sa kuwang fist. Mapariha ka karon kang ace. Halik reference. Dini pwede og tinirahanay. Gikamatis. Sabog ka pag tilawan nimo akong liriko. Nakanabis mo niyang pambato sa hagna. Galabad-labad raman ni sa ulo murag nag-score og 3. Lunon niya sa akong flow bisan pag maka-live. Ves di mo ubrai iyang pagka-MC kay sigirag Mike. Test strategy niya pildihon ra sa akong tactics kaning gapamilinis. Bulok sa bars. Senator Trillanes. Og nagsinya siya og stop. Pero ako ani sa imong ihapak. Naong nimong murag bilat. Ganjahon ako. Senator Trillanes. Og iyang gidis.
si musika kay wala ko nun yung nagama nga musika. Pero pues, suwayi og kapa ko mga banat, dili lang bukog pati dugo ni mo magkalat, gabagin ng kabakal, sakit makadapat, ay kung sa pakalawong kay di katagadagat, kay ako ang exorcist ani mga panuway. Tanan na ini daw tanugang yawa kay kani katanduway. Naong murag lagay, bagrap murag kalay, mura laging nakakaon og palos nga kalamay. Real talk. Hangol kay ni siya og spotlight. Katong nag-perform sila sa baruganan, uban ng hagnaan ng spread yung gibuhat ni Trizirap, gipakaon kaniyag mic. Gipasa nimo nga 16 bars, intro ra ang hype. Dili ka pwede pang live kay angay ra ka dito sa gapang hinambog nimo nga rap pipe. O ako ani karong tapuson. Ingani ang battle rap. Wala na sayang imong registration. Hapit ng bagong tuig, ang pagdili pagkontra sa kuwang imong New Year resolution. Ug balag mapildi ko karon. Basta na kay makaton. Buhat ang paistorya ang dik, dili istorya ang pabuhaton. Buhay back out! Fuck you! Klase. Good luck, judges. Good luck. Ginaw. Hamag na to, dito sila tinaod na sokmagay. Ingani lang naman ba to? Hamag na to sila. Laban. Kiss!